Mga kabisaya, kumusta? Ug mayong adlaw kaniyong tanan. Kini na usab ang inyong higala kabisaya Nonoy B. Amo paambit kaninyo sa minungdanong butang ang pulong sa Dios. Karon natong kutloon ang Roma kapitulo 6 bersikulo 6 nga nagkanayon. Nga nahibalo niini nga ang atong daang pagkatao gilansang sa cross uban kaniya aron ang lawas sa sala malaglag aron sukad karon kita dili mo alagad sa sala. Nagisgot kini sa dili mabag-o nga kaugalingon sa magtotoo. Ang atong daan nga kaugalingon namatay kauban ni Kristo ug ang kinabuhi nga atong gi-enjoy karon usa ka bag-ong kinabuhi nga gihatag sa Dios nga mao ang kinabuhi ni Kristo mismo. Gigamit ni Pablo ang mga termino nga lawas ug unod nga nagtumong sa makasasala nga pisikal nga kakulangon. Bisan kung patay na ang daan nga kaugalingon, ang sala nagpabilin paghihapon sa atong temporal nga unod o sa atong dili hiniusa nga tao uban ang nadaot nga mga tinguha. Kay gani ang Kolosas kapitulo 3 bersikulo 5 nagkanayon man, busa patya ang mga bahin sa inyong lawas nga anaa nganha sa yuta daotang pakighilawas pagkadili hinlo mapatuyangon nga pangibog daotang tinguha sa pakighilawas og pagkamaibogon nga mao ang pagsimba og Dios. Salamat og maayong adlaw.